Oy mga kas! Pastilan ka lang ayan mga kas. Diri oy, alin na mo? Asa naman mo? Hey! Sugdan na nato ning movie nga Snow White. Asa naman to mga prinsipe? Pastilan na lang ayan ninyo oy. Diri. Asa nami nga wala pa man mo nakasuot. Mo ganing nalangay mi diri. Asa naman to tong Snow White? Snow White! Hi direct, Snow White direct. Dili man ni mao kadubol man ang Snow White katong original. Di man kailangan kadungol direct. Kay mabuhat man ako tanan. Mabuhat lagi nimo tanan, pero need na to tong gwapa ug limpyo nga Snow White. Ay kana lang. O asa naman to original kay unsa nay oras oh? Asa yung kita ngita? Nara man day. Ngano karon pa man ka? Sorry, direct na lang. Ako kayo napagwapa pa man good ko. Naghanap og arte nimo oy. Sila daghan kay mo mga rason magsugod na tabi. Sa may una nga sina ni Direk. Kadali lang be, ako sa tanawon. Ang una na to nga sin ani ilugan si Snow White. Kinsa nga Snow White direct. Kanang limpyo. Sige na, tiyan magdugay. Plaster. Gina. Yan na. Saan man ni Direk? Ay, unsa ilugin ninyo? Usaw ninyo pag ilog direct. Ay, piskot ka na magkanaan. Good mo, good? Sige Direk. Ako ani. Snow White. Ako ani. Mali na! Saan man day Direk? Kuha na lang, be. Sa pag-ilog-ilog ninyo, dapat masumbagan si Snow White. Ha? Sumbagon gyud direct. Oh, sumbaga. Kanang kusog jud kayo, ha? Yupog ninyong kaugalingon. Hala, magupahang naong direct. Datagaw sumbagan, ariat man. Ilag ka bala ka, dili man ikaw. Okay, double. Pasok, double. Ako? Okay, pagdali, be. Original, paulay sa. Sige na. Pagdali, kay. Napakoy pangutana Direk. Masa man? Kinsa may musumbag? Sige, ikaw na lang kay para mapungot ka. Ay kana Direk, dugay na jud ko makasumbag ba. Lopon jud ako ni. Kana, kulataha, jud. Kana mabunog, ha? O, sige na, be. 1, 2, 3, go! Ako lagi ni. Ayaw lagi. Away be, ako raman ni. Lago lagi ko sa imo ba. Ilog-ilog ka dapat ako ra sa prinsipe Drea. Oh no! Kana! Nice kay pagsumbag. Naigo ka? Tapsing lang direct. Na dili pwede tapsing, dapat sentro. Usaba be. Usaba TikTok. Di mo tapsing direct, sintro ganyan nilagom gani oh. Ay, usab lagi TikTok. Tikto diyan. Oh. Okay, TikTok na. Ikaw musumbag ha. Walo pa yun. Okay Direk. Okay, sige, plaster na. Sige na, Okay, plaster. Dali, pagdali. Kini, sintro jud kayo ni. Action! Ay, nice. Naigo yun. Nice kay direct, igo siya. David, tanaw na itong sa sunod diri ha. Okay. Hinay-hinay nga makuyapan si Snow White. Murag nalipong ko. Unya makahigda siya. Murag makuyapan ko. Uy! Hala, kising-sin naman dayta. Okay, cut na be. Katong original nga Snow White pasudlon na. Dili di ako direct. Dili ikaw. Unsa naman yung style niyo eh? Pagbukbukon ako, pagpusinsin dili ako. Klaro ni. Okay. Ready na ka? Direct, unsa may istorya ni direct? Ang buhaton nimo ani, mo nahinay ka og kanang yuko kay mong kisan. Dili lang nimo dayon og kiss kay masumbagan ka ni. Unya naay lahi nga prinsipe nga mukis sa iya ha. Sa tuwa pa Direk, imo ang gi-plot twist ang story. Oh, gi-plot twist ang story kay ganahan mo mga plot twist. Di ka gusto simple lang. Oh, gusto ko kaya mga dating ba? Sige. Okay, sige na be. Sige. Plaster. Okay. Sige. 1, 2, 3, action! Nice pagkapasok, okay? Kissing scene na be. Ako dapat diha o, uwi mo kanyang bihanan ni. Ang prinsipe nga bugoy, hinahinayan niya duol ang nung Snow White aron kisan. Pero bago na niya kisan, iya sang gustong tutukan ang mga mata kung si Snow White pwede na siya. Unya, iyang ikusi ang ate. Kung umiingon siya, Si Snow White pwede ay. Alam na mag-kiss na sila. Cut! Ano ka pan Direk? Simple na kayo. Usbo na to, nakadili lang ha, magunaw na sa ko. Kabalo na ko sa plot twist sana. ug mauni akong gusto nga plot twist nga magkadayon si Snow White ug ang duwende. Ano naman direct? Mubalil ako yung katadya direct. Baso nung ima ko dito. Sayang, kiss na unta.